I'm take over. Pinagwapa dyan akong yayaw. Tilapi gamay. Dito tayo dadaan lagi tayo. Telepon yun niya. Gitilapon niya. Hala. Pero. Malapit na tayo. Gamay lagwang. Dito tayo. Antay muna tayo ni Tia. Nakalimutan niya yung mask niya. Uy. Ang pinaka-importance pa yung mask. Kasi hindi makapasok kung walang mask. Ate, pinakuan pa ko. Ano dito? May butang ulit na. Oo. Dito yung mga tao dapat may mask. No rules and regulations. Palitog ahat. Palit gahat da. Mahaba. Pinanap pa. Yan na yan na yung paaralan ng saan na siya yan? Ng Maizuru. Maizuru. Higashi Maizuru. Bata ka istorya. Yung ibang grades nagsayaw na. Ha? Sila ng aya. Oh, ayo. Pato nila. Tuyo pa nila. Hello. Asaran to? Nagabotiro. Hala. Parang buyag. Hi. Uwi na tayo kasi tapos na si Aya sumayaw. Sudan. Pero buyag. Para buyog bata. Uy. Sauna. Baby to na mo karon ate na. siya na yung ate namin. Para buyog bata siya yung pinaka sunod iyaan na siya. Siya yung pinakamalaki dun sa kanilang grupo. Para buyag bata. Uy. Uwi muna kami. Depisa. Asa taya? Anto tas kids. Punta kami sa Dingkiasang Kuan ka sa na tong kuan. Roma. Uwi muna kami tapos punta kami sa Dingkiasang. Kaon na ka? Wala po. Kuan na ikaw ito. Ikaw kauna ka? Wala. Magluto. Wait kayo no? Yes. Gamay kayong mama. Sa Gyumo tampalit. Gyumo punta kami Gyumo din. Magbili kami ng baboy. Sinugba tayo mamaya mga tumudatsi yung pagkain natin. Mag-ano kami food trip. Mag-food trip kami ni Tia mamaya. Klaro ba ka natong dagway, no? Klaro siguro. Bayad na kami. Mag-barbecue tayo mamaya mga tumudatsi. Bumili kami ng mga drinks ba. Hala. Bughobog kaday.
cotton candy. No? Oh. Di ko siya. Na siya mga karakter ba? Angry Bird. Pwede ka magpahimo. Style, bakaway, ani ay. Paano siya? Cotton candy. Ampaman, oh. Si Ampaman, oh. Si Rabbit. Hi, tapos na tayo sa RAV4. Tapos na tayo mag-grocery, mga tumudachi. Pauwi na kami. Tapos, prepare na tayo para sa ating barbecue. At mag-inuman na naman. I mean, wala tayo nag-celebrate birthday sa ban. Ay, birthday mo di, Kuya Runo. Birthday pala ng asawa ni Ate Rose. Shout out to you, Kuya Taco. Happy birthday to you. Murag mo tanaw. Kaya mga tumudachi, mag-cut-cut muna kami. Prepare kami para sa aming barbecue. Ito na yung lahat mga tumudachi, yung barbecue natin. Biro tayong pork at saka chicken skin. Mag-start na tayo magsugba. Sunog man ang kuan-ani tingali. Yung mga kuan ba? Yung stick masunog tingali no mga tumudachi no. Yan. Ay dapat spread ayun siya. Kino ka no? Pero tiga yaro. Yan. Mada pa. Diba? Ayan na yun. Tapos mayroon tayong gulay. Introduce sa imong kanya bi mga tanom. Maon ni ako ang sili murag sili parehas Pilipinas ba? Asa. Daghan. Green na siya. Mana yung tanom? Kan siya. Green na siya. Dayon. Ako ang kamugay. Mugay pasok ay das. Ulo. Si Atilite ang dakuan ani. Kanang nakanom ani si gipangay namong Geraldine. Thanks to you Ate Geraldine. Dako. Kuan mo tambok na kit sa iyo. Kanang sabay ni dakuan. Ulo kanindot ani uy ulo. Ya mari siya kung lemongrass nagsara pero nanaghan wawa. Ulo kanindot. Nasikuan ko tanglad. Mao na siya natubo sa amo ang dala. Sayang gidala ba? Nya dapay ko siling gagmay. Ulo uyo no. Pwede na ni siya natukan ang hinday. Kuan bisag kanang kuan green. Di ba naman tay green dito sa. Pero dili man siya kuan kanang siya inday. Albati na si albati nahimo na grapes. Mali ang albati ang year siya magawas kay sa tingtugnaw, mamatay mo siya nga na may mga lito, matubo na siya sa ginit. Dara mo ang siling pada, dahil nice. Dili ni siya hang ang katong kuan grade kayo hang. Dapat sindira kay sige, ito mi si mahang kuan. Dara mo ang kabarbes, kuan ni siya, hapit siya mahuman iyang season. Mukuha pa na siya, mukuha pa na siya. Ang gaya pa na siya, mukuha pa na siya kan siya. Daghan pa uy. Dili siya mukuan ha. Mauna niya ang kamatis inday kay gamay ra man ang kuan. Cherry tomato ni siya mga tomato. Lami galing niya no? Sabi na bagong po. Di man gud mag-uong po. Kay anam na mo po ba? Kari kay hang siya. Mauna na kanis siya hang siya kani mga halang magluto pa ani. Amo na imong gipakaon katong nagcamping ta? Halong ko yun na gyud. Sa uban bay dili hang. Nagcamping may bawi. Nasa gipakaon namin ang sili hang nga lagi. Nasa fish pan diri Fish pan niya asan mo isda nimo diri. Kuan gibutangan ko kay kanang wala man sila shell kanang init pa. Amo gibutangan niya kanang hugaw. Aka na siya daw lahon. Ato plain.
Hugaw ni. Ay daw ni. Wala yung ani din yung mga tumudat chi. Kay wala mas likuan. Wala mas lika na ato. Hindi ko yaw yung ani din. Ina nang ipalit. Ay kung dili nating init kwaon ni utosan. No. Wala lang fish pan. Unsa mga isda nimo din na kuan tilapia? Kanang goldfish nga dako mo tabak. Ay, unya na. Kada. Pares tagiya. Aloe vera. Ay di ko. Atagis na ruan. Hala, ako number 1 fan sa na ako bisag di kasabot. Hi! Tapos na tayo mag-harvest ng mga... Nanimulat ka? Tapos na tayo mag-harvest ng mga ano... Mga sili. Look! Kang kayo? Basig prehas sa kuan niya kani. Kana, tunggarashi. Babaw ya, babaw. Ala! Mao ni siya. Hang kaayo siya ya bisag ka ng kuan ang bako. Nga. Kanito ay danche oh. Oh, karay kayo na siya. Ang bako kay sakit sa ilong. わ、匂いがすごいわ。 No, nilangoy na suka. Na, tanawa sili, nami sili diri. Nya kani maanghang kayo. Freestyle lang ni atong mga video ya. Karayan. Namakpak na. Namakpak na siya mga tumudatsi. Kay karay. Hi. Ala, yaway. Kakaray. 買ってないかいな。 Katin na yun.そう。 Ano daki ano fuku wa. 前買ったのかな買ってもかいな。 Ala, naglakaw gid siya. Ano tulog? Kung video na ininday. Naglakaw. Yari dyan siya. Abi na kog dili na. Abi na magdili na kamakaanhi. Hello. Hi, konnichiwa. Pansin na kayo manghilak na onya tagtaon. Ano ni TV nagaliting usa oh. Hadlok na ilang mga tao. Hi, hi, Pwede na hi. kayong hilo. Para sa Hindi ko man gud. Abi na magdili. Dili parking na dayon na. Dili ari oh. Na dili yan. Didma na kay. Adig mahasa. Ha? Yunin daw. Asa ba si Yuna? Nagduwa. Tawa oh, tawa. Ang kuan jud di ari jud siya. Videohan ti ka kay vlog. Ako porma na yun. Lo kanindot ka na. Kuan mo gani kay. I-vlog ti ka ha. Ibuta ba ni yung vlog? Hello, wait tinay no. Yutsa. Akang na. Muri ah. Tago mo muri ah kana karada. Di ka pwede magbunso. Paggamay babae dito tayo. Oh, na. Ala ni tanaw triplets ni. Mga Natin na napay break. Hello, Koreano. Aray ka, ito ay si Koreano. Mga international niya ang mga anak. Si Korean. Dili mo makakita yung banan ni no. Oh, di. Koreano niya ang usa. Okay lang man magkuan. Ito si Japanese. Koreano, si Korea. Ayan sa Bahay nga hu. lang yan sila wala nang bisbihi. Arayang sa hu kani si kuan Katugon na ra ba? Japanese. Hi, Oni-chan. Mga dagko na kay sila eh. Mga hadlok na nagtawa ka. Ba. So ganay jud na bunso kay ko nang. Yay. Ichibang sta. Dere ichibang sta kay na. Kaway na, okasan. Ibang we. え、一番前が一番下 Ko ichibang sta. Ichibang sta? Kasan. Ibang we. 一番上。あー Sibi na. Pero sorry. Cute kay iyang anak oh. Murang tani ko. Ay. Manganak pa day. Dan. Panganak pa day. Nga naro kaway ro. 一人ちょうだいよ。 Hala, story chuday dati. Skura na. Ka. Na. Gambate. Hindi. Ay, nag-vlog-vlog ka day. Oh, いや一番。 Aron ka Haggard. Haggard yan.
Mandahay eh. Ate ni inaana Philly we. Ang mama, feeling may anak. Tumigil ka na Yusin, nangumbira pa. Nangumbira pang ina. Tara yung mga anak ko na. Di ka na lagi parking ya dira. Ayan na, yung mga anak ko parking man. Unang ako babaan. Onya, ang inahan food trip sa diri. May nang Dapat. Nagkuan ba ako? kay doon naman iyang balay. Oh, ga-walking ba siya? Doon naman iyang balay tay makakuan siya. Likyat. No. Dugo ako. Nagsawa. Sima-sima. Hello. Gajobo. Siro, usari. Hala. Kaya akong iro ang ko. Palingkura din imong. Siro! Usari ba? Tugoy de. Na ya. Usari! Ay mate. mada. Da palingkod. Kipalingkod niya yang. Kipalingkod niya yang iro. Amo, mama. Hello. Nang harvest na siya ko ano. Meron na akong kamonggay. Ringga. Video ba yate ka sa exotic ko ha? Okay rate. Oo. Hasta imong mga anak ha. Kamonggay. Kamunggay girls. Tawa na. Clap your hands. Close open na lang. Mag-in-English na pud ka na ti. Mag-in-English ka. Close open na siya. Bisaya ko na ko. Close open. Ibuka imong kamot. Ibuka imong kamot. Ibuka. Ano bisa ko diyan? Ay, clap your hands ka muna, baby. Clap your hands. Clap your hands. Clap your hands. Shishin, clap your hands. ここで1回目数やったね。 Clap your hands ka muna. May brain house pa akong kamonggay. Uwi na sila mga tomodachi. Dool raman. Ha? Kung ka sa muli. Di mo uli kay na. Hubog naman ni akong kuan, akong driver. Gambate daw. Arigato. Gambarimasu. Gambarimasu. Ano kay mga future na ang mga anak mo? Nanay daghang future eh. Dato ni mo dito. Mo patay na ko sa consumption. Nay, hello yan ay. Ano na kasi may brain house na tayo. Oh. Motete. Motete. Nalibang naman akong iro. Baho na nga itong baby car na. Sige nga. Uwi na sila mga tomodachi. Bye-bye. Namang ko ni siya. O, daghan ko na siya. Harume, daghan di kag haruminto dira ate. Kasi mga haruminto dira oh, gipaslak na niyang kamunggay. Wala na tayo brain house na. Wala ka nabusog na ko. Salamat sa te. Kaya na sad. Bye. Bye-bye Onichan. Ako ano? Amay kasi continue. Makuan bodybuilders juga na te. Bye te. Salamat. Thank you. Salamat kay te ha. Kalakaw na siya.
Dapugon pang iro. Pati ang kiro, mga Bye-bye, te. arigato, bude, arigato. Kiss kita na. Bye-bye. Hi. Yunin. Maayo kayo. Ingat mo, te. Oh, bye-bye. Hinay-hinay, ha? Kaka. メガネかけた子。 Kaway kayo. For today's mga tulwadachi. See you in my next video. Bye-bye. Matane. Hi, bye-bye. 友達、バイバイ。